I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Mao ba, Melanie? Oo, maoy. Si James na lagi husto ining baya. Ako na lang yun ang pirming sayop. Bisan sa unsa din eh. Uy, kung mao ka na, o sa pa ba imong gidugayan din, he? Uy, biyain na ng bana ni mo, oy. Magpising. No, siga man ang mata ni mo. Ma, ikaw ba? Hinaya ng tingog ni mo. Kaya tingalig may makabati ni mo. Ni Arbatas kawas. Ay nga no man di ay og may makabate. Ha? O mas maayo hinoon aron mahibaw ning mga kasilingan na ninyo din, he? Mama, plising ba? May manuta diri sa sudbi. Dili ta dinis gawas. Ay nga no man di anhilang ta. Be, may magnamaka ko? Si Mama ba? Dali na ba? Oo. Ayaw ra ko biraha, Milane. Milane! Dali. Wa man kay ayaw ka ng bana nimo. Ayaw pagpakamartir, oy. Kay kanas James, naglagot yung Miss Papa nimo ana. Hastang imo mga igsuon. Kay wasab gyud nay natabang namo, oy. Kay wa gyud mi matigayon sa among pagpuyo. Nga mauntay among gilauman nga kun kamoy magkadayon, mahawas kami sa kalisod. Ayaw na lang ko nagisguti pa, maplising. Bitabangan magud mo ni James sa pag-upaming minyo gud. Sumaa bitaw. Kitagan mo niya puhunan nga makatinda mo dito sa ato. Nya, sa minahitabo nga nasira man ang tindahan. Ay da, tuki pa man nimo ana, oy. Kadugay na adto. Wala gud swerte ha. Ingon anak magyud na usahay ng mga negosyo kan labi dagdag kong negosyo. Samot ng sari-sari store. Ay, wa na lang anak maplising. Si Juna nga ako manghod og si Manuelino nga gitabangan ni James nga makatrabaho sa kumpanya nga iyang gitrabahoan. Bayon sa may gibuhat be. Wa magtarong sa trabaho. Wa ang pingi nga arangan bayon tato ilang sweldo. Taysa, hoy. Milane, namoy boy ka? Usapay nakaon nimong milaban kan man hinuon si mong bana ron. Laban ba maoy? Gianugnan lang ko sa maong kahigayunan nga giusikan lang sa ako mga igsuon. Bisan kadto na lang. Nya karon o. O sa lang trabaho. Si Juna nag-sales lady na lang sa mall. Unya si Manuelino nag-helper sa talyer. Nga bangga ra sa ng trabaho. Kung way magpaayong sakyanan, wasay kita. Ay, basta. Gianugnan yun ko atong kahigayunan nga ila lang giusikan maplising. Hilom, Milani ha, hilom. Naunsa ka naman in town, balimbing ka namang anaka ka. O man, nangiglain ka na namo? Tuwa ka naman hinuon laban sa dili nimo pariente? Mama, uy. Dili gani siya kasabot. Hilom ay, sa dili ko kasabot. Kaklarong bisaya ang imong gisulti. O nya, dili ko makasabot. Gibuguan ka na lang yun ako. Abi kay na profesional ka naman sa among pagpaningkamot ug muna-munang ginhawa ng mong papa nimo imong. Ay, mama, plising ba? Nagsugod na sa siya sa iyang litania. Si James baya ang nakapatiwas na kong eskwela sa college, ha? Hangtod nga nakagraduate ko. Tako man ang baba nimo Milani oy. Kay nga ano? Wala deto'y kwenta nimong among pagpangutang aron makapa-eskwela mi nimo? Gusto na ko no, mabi. Gusto na ko no, ana. Undangon na nato ni istoryaha, bi. Basig mo kalitog ulit si James, maabtan ta. Oh, mas maayo nga maabtan ta. Mas maayo maabtan ta kay makigsulti ko niya. Si taho na ko siya siyahang pagkaway klaro nga bana. Klarohi lang ko maplising. Kung mogamit ka bag kwarta, o maora na imong tuyo, nga magsermon o mamuyboy ka. Ritsuhin na lang kong istorya, pero mahumanta. Ay, bida yun mong anak ka, uy. Daghan na kay kog nausik diring laway sa paglitan niya ba. Dugay yun mo makasabot, uy. Daan palagi ko. Mo din ay namingawan ni mo na ako. Ay, kuan ba, day? Kanang pambayad sa linding, day. Ay, pastilan! Lending na sab! Di ba giingatan naman mong dili na mo mang lending? O, asa man day may mudangop nga wa mamoy gihatag nga suporta namo ni James. Ay,
Ay, hay, diha Milan eh. Kay kung katupang kano ang imong giminyo ang babayhana ka, wa unta may maglisod karon. Ikay nakaingon ini. Wa ni mo huna-hunaa. Mao magpasensya ka. Maprising. Ay, kinikyo sila sa mga magpapa. Ug ang ako mga igsuon mo ay maka-discourage na ako. Kay, ay, mangwarta kaay ni sila, uy. Kanalihok, kwarta. Dili man sa paglaban ni James. Dako ba yasag natabang si James na mo? Sugad pas una sa uyab pa mi. O kanang akong ihatag nila nga kwarta, gigahin yun na ni James o gihatag na ako para nila. Pero walang nako sila sa iribahin ini. Kinasayod ko kumuabusar o magsalig na lang sad sila. Dong James ay ang imong munting prinsesa si Day Chelsea. Sa'yo merong nag-lunch there sa canteen kay sa'yo man silang nag-break. Bayo ino, Turanding. Hi, Dad! Nag-lunch na ka? O palangga. Wa pa may lunch break na mo dire. Kami si Tito Turaning Dad nag-lunch na. Kay sayo man mina-break. Sayo sat kong gigutom. Ikaw gid langga. Aw, okay kayo. Ingon man si Tito Turaning nga mag-lunch na lang kuno kong daan. Mintras wa pa ko gutoma. Kay aron ni gutom na ko, busog na ko. Hi. Anong imong tiyo Turanding langga. Wa lagi sama kasi aw. Buyag-buyag dong James. Biyan na sa nabatong upatagaan lang milabayo. Ikaw gid Turanding. Mahupay-hupay man sa nino ng atong problema nimo anang imong pasiyaw di. Ang angdong no, laughter is the best medicine gyud. But medicine is not the laughter. Dili ba? Ikaw bahala ka mo magkaha. Okay. Lagi ba? Ano yun? Way unay dong. Nya Turanding. Chelsea langga. Dad, Kanang pag-behave always din na sa school ha. Dili magpapadlong sa imong teacher, okay? Di magpapadlong. yes Dad. Sige, bye for now langga. Bye-bye Dad. Love you langga. Love you Daddy. I love you dong James. Pastila ni Motoranding. Bye na. Ikaw na may bawa ni Chelsea ha. Basta para ni mo dong James, gagawin ko ang lahat. Whatever happens. Ay, pasilon. No connection. Nahurot naman day akong data. Wa magkadata mo naputlon. Iksabat dia dito kay nag-study ko. Ha? Sir, nag-study. Mag-exam day mo ron. Dili. Anya, ano nag-study pa man ka? O sa pa, layo ba kayong oras sa inyong klase sa afternoon session, no? O sa oras pagkati ng paboton? Mag-chismis ta. Mag-chismis ta. O may exam ron. Ni kalain, chismis. Batter ba ko nun ng chismis ingon sa amon teacher? Why? Kasi nagingon? Amo laging teacher. O, depende mang good. Unsay depende. Kung madunggan o may bawan ka sa imong gichismis, mo na bad. Pero kung dili, good na. Kalain. Ha, si kalain. Yun na naman good. Dili man gud na mao ang imo tito good. Dili ko mao kon nagtita ka pa na ako dahil chills. Kaya kay wa man, di good. Hi. Unsa man ka tito oy? Nayo nagtito ka. Good. Dili man good. Ayan na, pagreklamo na Chelsea, good. Ako may nagsulti. Pandayon nila lang good ko, good siya ba, oy? Wag yoy, respectfulness. Lain na. Hoy, ito, ay lalagi na, sige, reklamo ha. Pandayon na lang lagi ko. Hilom na. Silent night. Ang ato baga, magtuktapay ni mami o daddy ni mo. Saman-saman. Nagwarga pa sila. Ha? Ba, uy. Muda na kung nagwarga pa sila. Kuan. Mura. Nga naman. Ay, rago ko pagutan na agwan. Kung doon ako igisulti ni mo, pero, kanang, kuan ba?
Doon ko isulti ni mo ba? Pero ay sabag ako nagsulti ha. Chismis lagi. Doon ako isulti kinapataaway. Ayaw lagi chismis. Unya, importante na ni. Ha? Importante ni. Bahay man is imong Mami Melanie. Bahay ni Mami? Oo. Pero kay chismis man ka haaw. Dito na lang kasultihan ini. Hala, kalain ni mo tito. Sulti ko, uy. Ay, chismis man ka ha. Aw, sige, dili na lang chismis. Naaraman di ay na. Unsa day na ito? Unsa ni? Ato! Nagadungog kong istorya, ha? Pero ato na niya. Ay, kiyog pa na ba bisan kinsa nga ako istorya ni mo. Unsa lagi day na tito. Ikuyawan baya ko. Unsa na tito? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!